Kulay nangisit kin puraw ta bungot na jay. Malagip ko. Nangisit kin puraw, nakaabungot. Tumugtog mga talaga ito di panunot ko. No sino yung nagbugbog kini kagawad? Sumula ng bugbog kanyam. Nagtugma mami na dyan. Kitsino nga rod, bitin-bitinin miti tao. Ano po, Ge? Ito na kami. Pepe Sandres, okay na? Tayo na! Tayo! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Nya, mga tinga pala. Sobraan gagit. Yung may gatang yun. Naman talaramido mo. Bigbigat pagpuputo tulaw. Oy, sita ka rod. Napakita ka niya. Oh. Kapay niya ta. Mabigbig mo, nung kanino kalugong nga tao. Pakabaging mga tao. Taman. Hanggang nga bagay ataw. Ang kalugong ko nga naang dod. Napaya. Kumadong nga talaga bagi ato ya. Bagi ni Bing Crudo ataw. Tistingan ka lang. Amaw, gapot to nga kalugaw. Binugbog da ni Kagawad Masong. Gapulata kalugong nga ata. Binugbugda ni Kagawad Masungain. Madikas siya kahit kasawan. Ato nga kalugong, ebidensya ataw. Ebidensya nga ng bugbog kini Kagawad Masong. Gusti sa bana, di kaya mo nga sawin. Ni Ben Crudo tayo ng bugbog kini Kagawad. Tumpak, nadalim. Tako na ni Kagawad, nabartek tapay. Masaktaw, nakita nga gininong datitindaan. Tuwada ni Dimsey, kini Bing Crudo. Suot na ataw. Bago nangyari di bugbugan. Gusti Jaya. Baka isumo lagi din ang bugbog kanyak. Duwada gid kahit nakabungot. Kwansa. Kulay nangisit kin puraw ta bungot na jay. Malagip ko. Nangisit ken puraw, nakaabungot. Nabartek da. Win. Nay, apay ka sa pinagkitam kanyak. Di may ba nga duda ka nga sakti ng bugbog kini Kagawad. Kisa bamoy maday. Boy, Nya, tugtog mamami nga tagdi panunot ko. Nga nganin masolusyonan natin ang probleman. sino? Kasla mala detektive ko nandito yan. Kasla tabadong. Hindi Detective Andres Sabagay. Amo kon. Kompleton. Solusyonan na ta sa problema mo. Ato nang bugbog kanyam. Awan sa balay. Idimsey kini Bing Crudo. Sigurado ka? Well, Ukis di sabam, manaman nga paglulokwan Andres. Pag tri-tri pa man ti taon kay. Matiboy. Tumugtog mga talaga ito di panunot ko. No sino yung nagbugbog kini Kagawad? Sumula ng bugbog kanyam. Nagtugma mami na dyan. Kitsino nga rod, bitin-bitinin miti tao. Kisa bang nagtulong kan? Di Bing Crudo nga rod, kini Dimsey tinang bugbog kanyam, kini Kagawad. Sigurado ka? Narigat ti pagpabasol. Ay na. Nagadoy ebidensya akong boy. Ayun na.
Ato ini, ebidensya na mo lang ni kagawad. Siya timang panagnag. Kung siya nakakita, sumadi kag sasaw ditan. Sa kaimbagam, nakabungot, nangisit ng pulaw, tibado da. Iso ajay, nganganing ko napuran jay lutem. Sino man hindi, ngan-nganim nga napura na yun. Ay, kininam ki, di, nagrikit ka mga katungtungan na ya. Pag-utok ka ito yun, tayo malok kanyam eh. Idimsi ko ni Bingkrudo ko nalagaro dahil nagtamag ka pailaang. Nusuda talaga agad yung nga duwan, Dries. Anang ultimate nga ramiday. Gusto pala taramidan ta. Katungtungan pa lang nasyaat. Awang pala gargaraw ka niya ta. Taawan tigulaw. Hanamit nga makiapan, Dries kay. Tsaka madiket ti gulaw. Uray sino ti nang bugbog kanyak, ayos lang. Basta mamak na sinogday. Basta mati ka daw sa high blood. Katungtungan tatay nasyaat. Tata, nalaka lang ang solusyonan. Woy, katungtungin tati na siya at ngim ayan dagaya magajay. Manong aldaw ko suda madi makit-kita na eh. Diyan lang amaw. Nung di na minsan, dumawad yung balay ni Bingkrudo ti kwa natag. Kaya, kinidimsing ay, ayan na. Natamo dita. Sa pulan ta, tamamuan ta. Masapol mo orte agduldulain. Ayun na. Tagdamag ta. Pagdamagan ta kani Ben Crudo. Baga nang arudajay no ayan na di kadwana. Eh, bis pa rin dim say. Sino? Jitay. Ah, ni Jorge. Uy. Kanapit tatlat darmut ta. Takita na gayam nan Jitay ganda lalaki. Baka muna no dinayan ng dim say. Sige, Intan. Tuloy ko lang ang damate, raramidi ko. Takam Gado nga pagdamagan ta, di pa ikat taking iwat na. Po? Formate nga motoran. Ano nga to? Nambay nga te pang service nga pakipalanita na yun. Kulay puraw. Ayamanin Hey boy! Trace! Bak! Hey, papalan nyaw. Bilbilis kayo Nasa papanan nyo Magisurot kayo mo Nya, surot ta. Takan niya ma. O sige, sumurot kan. Hintay di palanitan. Ata man tiro raya. Hintay na. Baka mako dito. Oh. Yeah, chamba. Maglay na sabat kayo ng buwan. Nako, ako mauutangin. Nabutaw ang mga titindahan na ng karganan. Boy, sakto. Arte ni George ni. Ta, damagam. George! Amo may ng dimsay? Uy, okay sa bang nagmay titungtungan dati. Damag ka lang. Sipat ka pa Kapag sumipat ka nga Adi damag ko, tisong batam. Ata ka manay. Damag ka na siya lumipak ka manay. Kapahay blood eh. Kapag niya gamit damagan niya Utang tawag to Hoy bak, Andres. Hintayin Baka nang mag-i-adyan. Dimsay, mamayan na. Kasta damag ka tinasayaat. Apay, sapsapulan niyo ni best friend ko. Halay, hintayon. Badi ba nga kuha niyo pala dim sa wisin niyo? Napigsayo mga sitilatan. Ato'y mit adila makan darta panunot na. Awan, dala ko mati damagay no. Kaya na. Agad kamanggaan. Apay, nakalaan niyo ni best friend ko. Kaya kamanggaan, pa lang ako doon. Ne, Andres. Ay nagtungtungan ta. Nadalaat man boy. Bari na kami kadwan jay puge. Hintayon, agito himod. Adi pala dim si tunan ninyo. Surot niyo ba yata? Lalo umakang ko na Damdaman ton! Hindi matututor. Ano poge? Kadwan na kami. Pepes Andres, okay na? Pena. Yan.
She loves me. She likes me not. Fufu. He loves me. She likes me not. He loves me. Bakit takatawang talaga niya? Yay! Siya taka nagalasing ako. She loves me. Appear. Oh. Loves me.